back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, ongoing tisoy. Ayaw sir, lisan maluwi ka. Buhaton ako tanan ni sir. Dilan ko ni mo ba yun, buhaton ako tanan. Adi ay, buhaton niyo tanan. Oo. Hala sige, paghubos mo parol. Isa! Paghubos mo parol! O sabay, paghubos niyon. Paghubos yung fasility ka. Ayaw taon sir, tulisan. Wa man kumabaliban sir. Humubo na ko purol. Oops! Hoy, kalagom ni mo kigol ka na. Ang tunga-tunga lain kita naon. Murag na payok. Bangag sa bongbong. Ikaw man na niya ba yung kyaw? Mas kalagawa ni mo eh. Imo kaginadlok. Tagip-tipunan mong lubot, oy. Sa kong tatay, kitsaw na. Ano Kaya man? murag buko-buko sa buhaya. Tay, paragon. Nung sa itong sikanan nga ni Guko ni mo, ha? Nadakpan natin nga itong salbahe sa mga polis. Mayra, okay. Pamurol niya ba yun, oy? Mauwaw ta magkita na ng lubot, o. Lain kita naon. Ay, kadiyot ba? Murag bayis mo tiyukan, ay. Kadiyot ba ya? Tay pa, nakita lagi ko ni mo ba eh? Akong gisunod ang baho si mong utot. Unsa? Oo, may baho man ko. Basta kulbaan ka, magsigi kang pangutot-pangutot. Mabito ba eh? Kaganiyara ko si Bulo sa akong sampot. Nyaasa man taron na ni Ron, ha? Mamauli na ta? Ay, mamauli tagsar ta ka. Kaatak ining Si syudad. kaatak. O saan eh? Kataak. Kaatak ini. Tagsar ta kataak ining syudad. Ah. Nya mamuli din ta. Asa lagi ta? Day! Anang dakong building. Oh, usa man diya? Hotel and Casino. Kasino? Kanang alcohol? Dili. Sugalan ng casino, bay. Sugalan? Oh, sugalan. Dali, manuta. Kadiot. Nga naman. Anong nikupot ka sa kamot? Di lang tadiya ba yun, oy? Kasabaan tang nanay Maria Picat. Ha? Suko to magsugal ko. Di mo sugot sa nanay nga manugal ko. Ay, di lang ta manugal. Mananaw lang ta. Aron di kita siyab ka mo inigurante ba? Oh, sige. Di ko mainigurante, ha? Oh. Sige, bahala na. Ano lang, hindi ko mainigurante. Sige. Okay. Basta di ta manugal, ha? Di, lagi. Basta, mutanaw lang ta. Oh, lagi. Para di ko mainigurante. Oh, Okay, dali. dali. Niyan ako sa among dapit. At doon ko dahil si Gian sa ila. Gian? Gian, mangpun ko. Ate, takla. Ate, hihinay, tingog. Makamatao niya si Papa Tukmo. Nako. Kaluoy mo, Gian. Ang imong amahan, tuwa sa sud sa inyo matog. Samtang ikaw, niya sa ubos sa bayo kay katinay ni Hiliki. Ba't magkun ako, Papa Tukmo, good? Kadiyot lang ha. May gida akong pagkaon na lang nimo. Niya o. Dawata. Salamat, Ate Takla. Ha? Gutom ayo, Gian. Gutom. Intaon sa bata. Nalipay intaon siya may kaon. Nami. Pergi kumutag ako kasing-kasing nagtanaw niya. Lupig pa niya hayop ng ibaltrato. Gikadinahan lagi nga nigis nila bayog. Wa pagit pa ka na. Kamunra. Ikaw lang, Gian. Sige, padayon lang. Busog na ko. Kaon gid, Gian. Kay gutom kayo, Gian. Kaluoy mo, Gian. Alright. Niya na ta sa casino. Ha? Hala, mao din ni kasino. Mm. Kadaghan og tao din hi og saba kaayo. Kana, dagang kayong tawo. Dagang kayo. Kining napita ba dokyo? Kana, mo na gitawag og card games. Kanang dagang kay lamisa ba? Nya kaning dirispikas, kanang giduaan nga makina, mo nang nice slot machine.
Kita naman ta. Mauli na tabay nun. Ayaw na. Ayaw na, bay. Oh, ngano naman sad? Manugal unata. Usa! Lamig. Kaayoy. Sige. Sige, kaon ka, Gian, ha? Magpakabusog yun. Aron matambalan imong kagutom. Ate, takla. Unsa mo kaya hangin akong buhaton? Gusto ko tabangan si Gian. Bahala na. Kining ka din, ha? Hello. Saan na? Nimang kadinate. Kaon lang diha, kaon lang diha. Ako'y bahala ini, ha? Imo ko tabangan aron matangtang ang kakadinate. Gian, ayok sapa. Sige, kaon lang diha. Tabangan ko, Ate Takla. Yay! Yay! Ah, asa man taan ni Bay Nonoy? Bay, muduwa tag slot machine. Oh, nalimot ka Bay Nonoy. Sopak si Nanay Maria Picat ining sugal. Ug gawas pa sa bana. Di ba ingon man ko sa una nga gilbaligya ka sa imong amahan tungod sa sugal? Ingon ka na ko sa una, di ba? Bay Dokyo, oh. Unya, malugal na noon ka? Ang tinuod, Bay Dokyo. Ibaligya akong tatay sa una. Tungod kay dako kay kuglamoy. Oh, unsa? Di na makaya sa akong tatay nga paglawog na ko, Bay. Taga-adlaw. Taga-adlaw? Kada adlaw. Oh, kada adlaw di ay? Pero bida, unsa man day kang klases pagkababoy? Basta di ko madugal. Hay ka na sugal. Mabuang tana. Mo na'y hinungdan nga. Dali kitang mapurdoy. Basta sugal. Labi ng mga numeros. Suertres. Kinamayo. Ikaw rin si muhatag na, Bay. Sila rin mo sa hatag, anak. Ako di ko muhatag. Nasi na dato, anoy. Naalagi. Pero pila lang, ha? Pila ka buhok ra. Mas daghang purdoy. Bay, sultihan ti ka, Bay Dokyo. Narabi kitawag nga beginner's luck. Usa mo na siya? Ninglis lang? Ningles! Beginners lang? Oh! Usa mo na siya? Mao na, Bay, beginner's luck. Kanang swerting bagong nakaton sa papanugal. Di lagi ko, lagi. Di ko. Nangato naman niya akong kamot, Bay. Unsa? Ay, wamalag ko sa kalibo, baby. Manugal ko. Mamasin ko. Pilay pa sa baboy ug sultihon ko. Mamilyonaryo ko, Bay. Mamilyonaryo ko, Bay Dokyo. Yes! Abay, Nunoy Tabar. Hala, ate. Hala, kapit na matangtang ang kakadina. Niya pa. Natangtang na. Natangtangan mo ang kadina, Ate Gian. Gian, dali. Gunit na ko. Magpalayo tayo ng dapita. Sige, ate. Sana dayon, ate. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!